sa imong ngalabot uban sa pagtuo dawaton ko ang kaayuhan sa balatian milagros ug gamhanan ka nga Diyos ikaw ang kagahapon nalunod sa walay katapusan yan ang pamuhat sa among taliwanag o Diyos ikaw Mabungahong kagabihion mga igsoon. I am back. Live na live. Kabalo na mo, pwede na nyo i-share igsoon. Let's go! Ako sang i-share. Pwede na mo mag-start og type at followers at highlights at everyone. Kumusta mga igsoon? So nahuman ako share. Kamo na sad. Okay? So pasensya na kay medyo busy no karon pa ta ka live ug balik. So akong gimo igsoon kabantay mo nga nag-send nag-post ra ko mga short videos kay okay naman. Kay tungod kay kung time bitaw naman ko'y nagtrabaho dito sa balay no. Kunya napod may bisita ganina nga alagad sa Ginoo nga mao'y nagtaod sa mong breaker ba. Kay kuan lagi nagpataod tag aircon kay kanang init kay ba no. So mao na ang rason nga medyo busy jud ko yesterday. Basta busy so mailhan man ang dili ko busy kay mag-live ta. Salamat sa Ginoo kay karon dili na ko busy no. Na ako higayon nga maghisgot tas pulong sa Ginoo magsaba-saba na putas kahanginan no. So this time ang uban wa pa kabantay wa mo ko nagsaba nga mag-live ta ron. Actually wa sad ko nag-expect nga maka-live ta ron. Nga bakante man ko no. So this time we have 73 viewers. Padung ba and counting. Ang uban makabantay to ron, automatic man to ron. Okay? So, ako nag-aampo jud kanunay igsoon. Nga kamo, mga followers, to ang mga viewers, no? Nasa maayong kahimtang kanunay. Maayong panglawas, labaw sa tanan, duol sa Ginoo. Kay, magunsa man ang mayo tag panglawas, mayo tong kahimtang, pero layo ta sa Ginoo. Kana gina package, mo na akong gi-pray, complete package as always. Maayong kahimtang, maayong panglawas, so duol mo sa Ginoo. Kay mao sa nang gi-pray ni John. Okay? So, again, pasensya na kayo wata ka live. Unya, salamat kayo, no? Kay nagpabilin mong naa karon no, automatic 100 plus na ta. Unya, akong pasalamatan day atong mga subscribers. So, natay mga bagong subscribers, thank you so much. Mga new followers, thank you kayo, no? So, kuan man taron 121,000 followers man ta, hapit na punta 122,000. So, salamat kayo mga new followers, welcome kayo mo ning page para nato ning tanan. Walay ni angkon ani, this is for the glory of God, no? Para sa kamayan sa Ginoo. And again, thank you kayo mga subscribers. Wala man jud ko dasig ninyo nga mo subscribe mo. No, ang mga star senders wala sad ko ning dasig ninyo. Nya nay uban nga dili ka mao mo send og star nang tanan ako. Nagtanaw na siya ron. Sa di man ko kamao na kay wa man ko idea ba no kay kanila laging ang akong purpose ani is not for kana bitang monetization. Ako ang purpose ani mo share lang ko, no? Pulong sa Ginoo, no? So
wala ko kabalo giunsa nang uban diha nga makasend man sila stars sa mga reels, mga videos. But anyway, thank you kayo. Okay? Kunya shout out na ko no. Mga subscribers nato, mga followers, new followers, welcome kay mo. Salamat dahil kay sa to mga followers nga inyong gida, inyong mga higala diri nga page. Okay? As what I have said, Ikson, daghan kayong na-bless ani. Kani nga page, daghan kayong mga kinabuhi nga nabag-o tungod sa Ginoo. Dili tungod nako, no? Tungod sa Ginoo, no? Ang account bitaw naman akong personal account is kuan man gyud James M Dumanon. Again, James M Dumanon. Di na ako ka-accept ninyo kay napuno na. Niabot na ko sa limits, and then na ako'y nakapinpost dito sa mga testimonies sa mga na-bless gyud, no? So mao na nga gusto ko nga uban ninyong mga higala ma-blessed, no? So again, thank you kayo, salamat kayo nya. Napoy nag-send og stars, thank you kayo. Kabalo na mo ako na ning gibalik-balik nga prayer jud ang akong kanunay kabalos tanang mga followers ani nga page every day namo sa akong personal prayer. Before matulog sa iyo mata kadlawon or sa buntag. Okay, naa na perminti dia, no? So shout out sa din ako ang mga OFW, no? Different countries, different places around the world. Mga seaman diha, shout out, og mga naka-permanent residents na, shout out kanunay na, no? Shout out sa tanang piniriso sa lain-laing BGMP na nag-message na ko nga gusto sila magpabisita sa ilahang jail, no? Pero ako rang gitando kay medyo busy sad unya, layo-layo sad, no? So again, shout out sa tanang mga piniriso sa lain-lain nga mga prisuhan karon, tanang mga inmates, shout out, tanang mga jail officer, shout out, mga warden, tanang mga security guard, shout out sad, tanang mga higala na to, mga igsoon nga naa sa Armed Forces of the Philippines, shout out gihapon. And of course, dili na ko kalimtan igsoon ang tanang kapulisan. Shout out Chief Gulo, thank you kayo ni Chief, okay? Kung amigo, ang kauban nga na diri sa Clarin Police Station, okay? Nya akong shout out ang Campus Menya Cebu. Tanan diha mga kapulisan ug napo ko'y amigong pulis diha, shout out Sir Paul Acosta. Ako sang shout out of course a good friend of mine nga nasa police officer sa Davao International Airport, okay? Unya akong gi-shout out sad ang Tagbilaran City, ang barracks, no? Ug akong gi-shout out si Ma'am Geraldine Salera, okay? Ma'am Geraldine Salera, a good friend of mine, police officer nga gilibre mig panihapon gabi kauban sa iyang bana nga si Abay. Okay, naaro sila diri sa Clarin, naglaro-laro, no? Kung amiga na nga police officer nga nasa barracks, okay? Again, shout out Tagbilaran City, ang barracks, no? Ato ang mga hepe diha nga mga kaigsunan. Kunya akong gi-shout out ang tanang kapulisan sa Bohol, in different police station, no? Different station, ako mga amigo, daghan man kayo mo, dili na mo i-mention kay mahurot atong oras. Shout out sa tanang mga hepe, okay? Mga PCR, shout out mga PNP life coaches. Og of course, ang head na mo nga si Pastor Jonathan Apari. And akong gi-shout out ang tanang mga hepe nga kailan ako. Gamay raman sila, mauna nga pwede na ko sila shout out. Nang kailan ako o kailan sa sila nako. Okay, akong gi-shout out ang actually wala pa mi nag-meet aning hepe sa Kalapi. Pero nagpasalamat ko sa hepe sa Kalapi Police Station for allowing us nga muwali, mi bisita dito sa mga inmates, no? Si Major man to siya, Daculio, if I'm not mistaken. And of course, shout out nako ang hepe sad sa nga nag-message nako, giingnan ko nga kanusada kung balik og bisita sa ilang station sa Loon Police Station. Ang shout out si Major Ray Olar, okay? Shout out nako akong classmate si Police Captain Jasper Reyes, shout out sa nako among hepe diri sa Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milumida. And of course, ang ako ang higala dool sa dughan, Brad nako from Seiya Skeptron in Arms, Police Captain Albert Sator. Chief, Brad Chief, gimingaw na dyan ko mo ba? Kunya akong shout out sa si Brad Arms, Police Captain Sir Milurias ang nasa Talibon Police Station. Shout out sa nako akong amigo, akong higala dool sa dughan, si Police Captain Sir Onyot Introliso, og si Police Captain Sir Renan Romulo nga ako po ning classmate before during my criminology days sa Mater Dei College, Tubigon, Bohol. Og tanan-tanan nga mga brad nako sa Skeptron, okay, shout out.
Seiya, Skeptron in Arms, Isaac International, Skeptron, no? Skeptron International, different countries, different chapter, different council, Luzon, Visayas, and Mindanao. Abante ta, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ug atong ipataas ang Ginoo kay kung di na to i-appeal ang Ginoo, wa joy long live. Short live ang may tabo. Nganuman, kay ang sekreto nga mutaas tong kinabuhi, ipataas na to ang Dios nga buhi. Shout out sa akong mga higala, mga kaigsunan, mga amigo nga nasa lain-laing fraternity like sa Tau Gamma Pi sa Triskelion. Ako mga amigo diha. Unya aring Pusans, of course Eagles. Okay. Daghan kog mga higalasan nga na sa Agila. Okay. So that's all. Okay. So, puhon Brad, Pastor, mo bisita ra ko nimo. Daghan jud kay kog i-share mo Brad nga mga basta kay inoon salig man ko sa atong mga kuandre pero naadyo mga eksklusibo ba nga ganahan jud ko magiging kay kani man kung kita lahi man gud atong kasuod gud no. So puhon Brad unya gaplano sad ko nga layo magod layo ta ba gaplano ko nga mobisita ko na yung prisuhan murag naa kay daghang gisikop da ba kay sige kag award ba. So gisigutan po na namo sa nakoy amigo da sa barracks nga police nga maura gyapon imong gibuhat. So grabe, congrats kayo Brad, grabe. No, so mauna nga nagplano ko nga mo makabisita sad ko sa atong mga inmates diba, kandihay, no? So Brad, kanunay amping no. Unya kay baw na nakas akong prayer kanunay nga pabor protection sa Ginoo, no? Tanang kapulisan kay baw ko nga di ilalim, no? So pero uban sa tabang protection sa Ginoo. Safe kita kanunay. Okay? So man na no? Man akong mga shout out diha. Kunya let's pray, pwede ta magampo no. Ato ang i-welcome ang presence ni Lord. Kunya kay mao man gid ni ato ang kuan no. Wala man tay giisa diri nga relihiyon, wa tay giligsan nga relihiyon. I respect all religion. So wala jud laing ngalan nga kung gipataas karon igsoon si Lord unya. Gusto ko nga invite na to siya para lamdagan ta kay kinahanglan tagkaalam jud nga langit non dili man ta makasabot sa Biblia. Balaan kasulatan kung kita-kita ra. So we need the Holy Spirit. We need Him. We need heavenly wisdom. We need divine guidance for us to interpret nga mas more deeply pag yun mas laom. Okay? So let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another opportunity that you have given to us tonight. Salamat sa imong kaayo Ginoo. Salamat sa laing higayon, laing panahon nga imong gihatag kanamo Lord God. Dili tanan karon tao na mamalandong sa imong pulong or naay higayon, naay chance nga makadungog sa imong pulong. But bulahan kami Lord kay nining kagabion ikaw ang among hisgutan Lord. Salamat sa imong kamaayo. Salamat Ginoo sa imong gugma kanunay Ginoo nga walay paglubad sa matag usa kanamo. Sa panahon nga madalinas mi sa kadangog nining kalibutana but still imo mingitagag chance and the moment we come to you muduol minimo wadyo ka mapuli pagpasaylo kanamo. Salamat kaayo Ginoo sa imong grasya, sa imong kaluoy ug sa imong dakong gugma kanamo. And this time Lord God, before namo pamaption ang imong balaang pulong, susiha mong kasing-kasing limpyuhi mi andama mi Ginoo. Hinlui kami Ginoo aron mahimo kaming takos, mahimo kaming angayan, mamati sa imong balaang pulong. And I pray Lord God also tagay mi kasing-kasing nga mapainubsanon, madinawaton sa correction ug tambag, labaw sa tanan willing usab mo sunod sa imong mga pulong. And again, you alone will be glorified this time Lord God. Wala mi giisa nga relihiyon kundi ikaw lamang, walay pundok nga maisa, ikaw lamang Ginoo. Unya nagampo usab ako Ginoo kaalam nga langit nun. Aron among masabtan ang imuhang mensahe, mas mapalawman pagid namo Ginoo imong pulong Ginoo. And I pray Lord God imong panalanginan tanang naminaw karon. Kutob sa makadungog niini. Kutob sa maabtan ani nga live Ginoo imong ipabati imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo masinati namo karon. And this time Lord God amo usab gi cancel among gi rebuke tanang gahom sa kangitngit nga gustong mosamok-samok namo. But Lord God, I pray and I declare victory. I declare victory sa mong pagabuhaton karon. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, mupataliwala ka sa pagabuhaton namo karon. Nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. So this time we have 228 viewers, okay?
So ang uban wala pa kabantay. Nay nangutanaw, hello pastor, na ako ipangutana ngano kunong mag-acro kuno ko nga t-shirt. Okay, ako nang tubagon before ta mag-start. Hello igsoon, nakita ko ning pop out imong message, imong comments. Nakasulob ko og t-shirt nga acro tungod kay acro masad ko. Unya aside from that, inactive ko pero wa ko magkulang og iya nila, no? The reason why even alagad na ko sa Ginoo magsuot ko na kay ako pa yung giila. Ako pagyapong giila nga igsuon ako sila. Okay? So bisan inactive ko pero anytime kung ila kong inviteon basta muwali lang. Walay mga unsa man nga mga gathering basta paggiya lang nila regarding sa espirituhanong kinabuhi nila ba. Na ako. So ako na silang gisulob kay ganahan sa sila magtan-aw nako nga naka-pratsert og akro nga naman. Muduol sila nako. Aside from that no, muduol sila nako. Ari sila magpa-advise nako kay di man jud kalikayan na mga brad nako nga uban ay nagpabadlong. Na daghang miduol nako nga ang uban kriminal gali. Yes, di na ka-deny. Ang uban na maligyag syabo, drug pusher. Daghan ari duol nako ngano man, ma-attract sila. Di sila mataha nako kay ngano man. Still nakasanin na man gyapon ko ana, no? But it doesn't mean nga nakasulob ko og pratsert na mo. Aktibo kay ko na no. Inactive na ko taud-taod na. Kunya akong gibuhat ron tigiya na lang ko nila, no? And aside from that again ako mabalik ko no, ayo lang mo pagunahuna og lain no nga. Ngano man na siya no, wala na ko ning sabay dugay na ko ka jam nila. Pero naka sanina gyapon ko naknami na i-pratsert na mo. Actually wa na nako palitag gihatag po na nila. Kay ganahan sila nga proud sila nga naay akro daw nga pastor nga mugiya nila sa saktong dalan. Gihimo daw ko nilang inspiration nga mubiya sa mga makadaot nga bisyo. Gihimo daw ko nilang inspiration nga magtarong. Gihimo ko nilang inspiration nga mga lagad sila sa Ginoo. Kaya nakakita sila nga kuya, pwede pa day no? Pwede pa day ni mabag-o ni pariha ng pastor nga akro nga adik-adik sa una ni agig pamaligyag syabo. Pero gibag-o sa Ginoo. So miduol sila nako mga igsoon, no? Sa katong nangutana, ila kong giduol kay mauna, no? No, pero inactive nako. Pero still ako silang i-appeal sa mga greetings. Of course kay wa nawa ang amuang mga memories nga igsuon ako sila, no? Mauna nga that's the reason why nga magsulob ko pratsert na mo, no? Pero ayaw lang mo pagunahuna nga unsa man na no. Kay daghan kay mga akro nga kriminal nga ning duol sa Ginoo ako'y gigamit sad. Tanawa tagaan ta mo senaryo. Pastor nga nakalong slave mawali sa akro ug ako nga makapratsert mawali sa akro, mas tuuhan ko kaysa atong pastor nga nakalong slave. Ngano man, mas gaan ilahang loob nako kay akro naman ko daan. Nya naka t-shirt pa jud ko t-shirt na mo sa fraternity. Actually, igsoon, prangkahan ta mo, daghan kay mga akro nga mga adik-adik nga niundang na. Kay diri nako, ako may ning gigamit sa Ginoo. Now, kung wala ko naka-pratsert, ang uban waman kay bawo nga akro ko. So ang uban naatar na ulo, naka-pratsert lagi sa akro na ulo. Pastor lagi na pwede ko patabang niya, no? Pero kung wala ko naka-pratsert, di ko mailhan nga akro. So murag ako ni siya gigamit para sad mudugok silang muduol nako nga. Daghan sila miduol nako nagpatabang unsay buhaton nako nga mo muundang na kong pamaligyag syabo. Kaya ay nga na, unsay buhaton ako brad nga makaundang ko sa ginadiling droga nga addiction nga gaaway na mismo kong asawa nga na bitaw. So tungod na ana mao na ako ang purpose nga nung magsuot gyapon ko ana og daghan kay wa kasabot. Og ako ra pud sila gipasagdan kay ilaha pud na basta ang Ginoo kay baw. Og tungod ni ini daghang mga akro nga ning duol stilan sa Ginoo. Mao na irason ako, okay no? Lain-lain maglinya ning alagad sa Ginoo, mao po nilinya nako. Aside from that, ang uban po maingon ay uban nga mga bamubas nako nga. Pastor, kanang imong bungot ba? Barbasi na, unsa man ka magwali-wali kada bunguton ka. Di kuno ko balaan, so unsa de basihan sa pagkabalaan ang bungot? Okay. So ang way bungot balaan. Sayop. Darang basihan kasing-kasing. Ako igsoon gigamit po ko sa mga bunguton, mga kriminal bunguton. Di ba tayo brad na ko nga bunguton, ingon siya. Ni-approach ko dayon ni mo brad, kay kita ko nga nakay bungot-bungot ba, pariha, taganahan ko muduol mo. So di siya matahan ako, no? So manay uban nga, grabe kabalaan mga self-righteous ba, o di ikaw may self-righteous. Sobraan kabalaan, yo. Barbasi na imong bungot, kay wakay angay magwali, kay bunguton ka. Balaan dapat, balaan. So, ilang gibasi ang ilang pagkabalaan sa ilang bungot, which is sayo. Si David, gi-anoint siya. Si David, gi-anoint ni Prophet Samuel kay angayan siya og iyang kasing-kasing gitanaw sa Ginoo.
Ingon si Lord, kamo mong mga tao nagtan-aw mo sa physical appearance. Pero ako nga Dios nagtan-aw sa kasing-kasing. Propeta mismo na sayop. Kay nagtan-aw man atong mga igsoon ni David nga mga maskulado kay mga sundalo man to. Pero ingon mingon ang Ginoo, dili na mao akong gipili. Okay? So mao tong gipili niya si David pinakaubos bata panganuman ang kasing-kasing ni David. Angayan dihogan. Nga na. Dili magmatter, dili but pasabot nga dili sukdanan sa pagkabalaan atong bungot og kanang fraternity nga t-shirt na di. Sayop na. Kung ingana man gud ang atong pag-judge sa tao or pag ingana ang atuang pag determine sa usa ka tawo ni judge na tana. Okay? Sayop ta diha. Okay? So mao na ako nang gipasabot ba kay ang uban mga bag-o pa naabot ani nga page wala fraternity unsa man na siya no. So na ako'y misyon. Usa sa misyon ako igsuon nga nung gihawas ko Ginoo gikan sa kasalbahis. Gikan sa akong pagka-kriminal. Kani mga brad sa nako kay di man tanan mga although dili tanan mga akro. Badlungon ay mga brad na ko labi na kaning sa siya. Shout out siya. Skeptron in Arms. Okay, mga brad na ko mga professional. May mga brad na ko nga mayor. Okay? Mga professional na manapoy mga buutan pero napoy mga badlungon ay mga uban nga mga tambay nga di kalikayan nga mao bitaw gibash me. No, mao na akong misyon. Ako'y mugiya nila. Mas ma-attract man sila muduol na ko kay nakasanin na akong akro. Pero kung mag-long sleeve ko, nya sapatos sinaw kay kinsa man natuhan na inabalaan man kay purma no. So mao ni mga igsoon ngani ang akong appearance kay akong gikanunay giduol mga kriminal, mga drug lord, mga hitman na ako'y disciple nga hitman garasya sa Ginoo. Mga namaligig syabo, mga adik-adik, mga rugby boy, mga rapist, mao na ako misyon og diha ko epektibo. So lain-lain lang ta focus, let's focus lang kung asa ta gibutang sa Ginoo. Okay. Di man ta ka-relate God, naay posibilidad nga dili ta ka-relate sa ubang ministry. Tungod kay wala ta kasulob sa iyang sapatos. What I mean is, di ta ka-relate kay lahi tag ministry, dili ta kakuha. Pare nako, di mo ka-relate uban mga pastor nagtanaw dia. Di mo ka-relate nako kay wa mo moagi nga namaligig syabo. Wa mo moagi nga nag-adik-adik. No? Wa mo nakaagi nakasuyop og syabo, 12 anyos pa ko nakasuyop na kog syabo. No? Wa mo moagi nga mag-rugby, mag-marijuana, mag-bulkasil, mag-gasolina. Mao nang di usay ma-misunderstood ko nila. Pero kani akong appearance ngani ako ang gihimo kay ang akong mission lahi man matod pa nila mga sagbot sa katilingban pero mao na akong ganahan mga piniriso, mao na akong paborito. No? Mao na. So lahi man tang gitawag sa Ginoo. Focus ta kung asa ta gitawag sa Ginoo. Kaya ako diri sad ko epektibo. Actually ganina nagkaistorya ko alagad sa Ginoo. Excuse me. Alagad sa Ginoo ning ingon siya, pastor sad ingon siya. Di na ko makuha pastor imo ha. Ingana jud ka. Linya na nimo og diha ka gitawag sa Ginoo. Anak siya ko alagad sa Ginoo. Graduate sa siya og seminaryo. Senior na siya pero ingon siya. Niingon siya nako nga di ko kakuha nimo. Ana siya kay diha po ka nga linya og epektibo ka diha. Kung sundugon ka nako di ko epektibo, di ba? Siya mismo kasabot. Sumao sa niya akong linya igsoon diri ko giposisyon ni Lord. Og diri po ko ni bunga. Daghag mga banggiitan, mga barumbado nga gibag-o ang kinabuhi kay ako po gigamit sa Ginoo. Instrumento lang ko ni Lord. Kay diha man ko gikan. Mao na nga ako ang mga appearance sa ingon sa bugboy, badboy pareha ryo. Tinuod jud ning sod ko bag-o pa lang ning sod ko prisuhan. Okay, di lang ako i-mention og disa kay naay mga marites ba, okay? Pag sud na ako sa prison, wali ko. Ingon tong mga kriminal dito, ingon tong mga priso. Kuyawa bagsika ni pastora oy. Ana sa kani may pastor bagsik. Naamang ko sige bisita na mo diri yung mga murang sa man to sila mga pastor, murang mga bayuton og purma. Sila ning ingon, dili ako. Kay ngano man, fit ko bagsik man. So ganahan sila nako kay bagsika oy. Mao ni pastor, ana sila. Ako buna. So lahi tang gitawag sa Ginoo na akong giingon nga. Usay di ko masabtan sa uban pero diri jud ko nga linyada. Og diri ko epektibo og subok na. Daghan ang nahitabo. Daghan ang mga kriminal ning dool sa Ginoo. Kaya ako sa gigamit sa Ginoo, no? So mao na akong ingon akong encourage nga. Focus lang ta. Dis ang imong calling asa ka giposisyon ni Lord din. Focus ta diha. Amen. Manana, okay. Sugod na ta kay man naman to agampo, nya man na pud shout out. Again, salamat kay sa ato mga subscribers, no. Thank you kayo natay mga new subscribers. Thank you kaayo. Nasa tay mga new followers, welcome kaayo, no. Unya
Napoy mga star sender, salamat sa kayo. Waman ko nangayo ninyo. Pero mao lagi na ako nang gibalyo yung gihimo. Unya sa makanunay ang akong ikabalos, kanunay pagampo ra gyud. Let's proceed. Let's go. So atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo anhi makita sa Salmo 118. Shout out sa tanang nagtan-aw karon nga mga kapulisan. Para sa dinato kanang mga need og protection. Mga military, shout out. Mga security guard. Ug ako din shout out ang security guard nga naa na-assign sa Tagbilaran nga pier. Nga giatngan jud ko niya ba. One time ning labay ko dito giatngan ko niya gipara ko niya kay abi ko gisita ko. Sayo pa kayo around 5 AM pagdunggo sa Trans-Asia man nga barko. Iya kong gidakop, iya kong gikuha sa daplin kay nagpa-picture na kay followers do siya. No kong shout out tong guard at security guard sa Tagbilaran port or pier. Okay. God bless. Sir, thank you. Okay. Akong basahon ikso ng Salmo 118, versikulo 6 hangtod sa 7. Okay? Sinulat ni siya ni Haring David, ang amahan ni Solomon. Okay? Niingon si David ikson, si Haring David sa Salmo Kapitulo 118, versikulo 6 hangtod sa 7. Nagingon diri, kung ang Ginoo dapig kanako, dapig kanimo, dapig kanato. Okay. Kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tao batok kanako? 7. Ang Ginoo maong akong magtatabang og magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway. Again, akong balikon. Salmo 118, 6 hangtod sa 7. Nagingon na bala ang kasulatan? Kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tao batok kanako? Ang Ginoo mao ang akong magtatabang og magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Tonight, this evening, gi-remind ta ni David Igsoon sa iyang pulong. Ingon siya, si David Igsoon, ang atong Dios, kay mauman ang Dios ni David po, no? Our God is the God of Isaac, God of Jacob, God of Moses, and of course, our God is the God of King David. Okay? Ingon si David, parihara ta Ginoo ni David, no? Ingon si David, kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay mahadlok. Gidasig ta karong kagabiyon. Gidasig ta sa Ginoo karong kagabiyon. Gipainumduman ta ni David igsoon sa iyang mensahe, sa iyang pulong nga, kung unsa ta ka secured, mahitungod sa atong kasiguraduhan, mahitungod sa atong safety, kung dapig ang Ginoo nato. No? Dili daw ta angay mahadlok kung ang Ginoo dapig nato. Kay unsa daw mahimo sa tao? Unsa daw mahimo sa ubang tao nato, no? Walay makahilabot nato bisag kinsa pa na mga igsoon. Kay safety ta, secured kay ta sa kamot sa Ginoo. So gipainumduman ta sa pulong sa Ginoo ni kagabion nga about sa atong security kung naata sa kamot sa Ginoo. Okay? Ingon siya kung ang Ginoo dapig nato. Wa tay angay kadlukan, no? Dili lang ni maghisgot sa atong mga kaaway kung naay mga nasuko nato, naay nasina nato, di ta angay mahadlok ana, no? Kundili bisan pa man sa mga panahon, mga sitwasyon igsoon nga natay masugatan nga mga problema, mga pagsulay, mga unos, kawaladon, mga hagit nga grabe ka pait o grabe ka sakit, dili ta angay mahadlok, secured ta igsoon sa kamot sa Ginoo. Amen? No? Nagingon sa city, padayon ta. Ang Ginoo maong akong magtatabang. Tanaw ka ng word nga magtatabang igsoon. Complete package ta. Tabangan ta sa Ginoo sa panahon sa atong mga kaaway, dipinsahan ta. Kung naay mo daot na to, sila may madaot, dili kita nabali. Kung naay mo daot na to, maggamagamaan tag istorya, no? So ang Ginoo may mo dipinsa na to. Unsa yung giingon sa balang kasulatan, di ba? Ningingon po ng pulong sa Ginoo nga siya ang manimalos sa atong kaaway, no? So dipinsahan ta, no? Tabangan ta sa Ginoo. Dili lang sa mga tao nga nagmarites nato, sa mga kaaway nato, nasuko nato, nasina, kanang nagplano nato dautan, tabangan ta sa Ginoo. Aside from that, kanang word nga tabangan, tanan natong panginahanglan, tagbuon sa Ginoo. Sa panahon nga naay mga hulga sa katalagman, balatian, proteksyonan ta sa Ginoo. Mauna ibo pasabutan ng tabangan ta niya. Kanang word nga tabangan ta sa Ginoo, complete package ta. Tabangan ta niya kung naay magdaog-daog nato.
Siya na bahala. No? Kung naay mga away na to, siya may muaway, di kita. Okay? Ingana kanindot ka secured igsoon kung naatas kamot sa Ginoo. Kung siya dapig ka na to, okay? No? Tabangan ta niya. Unsay gingon no? Tabangan, ang Ginoo mao nga akong magtatabang ug magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway, no? Magmadaugon to sa tanan natong pagabuhaton naay kadaugan. In other words, tanan natong buhat sa itong kamot, pauswagon sa Ginoo. Kay tabangan man ta niya. Kana kung dapig po natong Ginoo. No? Kung dapig natong Ginoo, mga igsoon, tanang buhat sa itong kamot, i-prosper ni Lord, i-bless. Tanan natong plano, sabayan sa Ginoo sa iyang pabor. Tanan natong lakang, bisang asa ta mo biyahe, bisang asa ta mo adto, proteksyonan ta sa Ginoo, giyahan ta sa Ginoo, igsoon, hangtod ma-attain nato ang kalampusan sa itong kinabuhi. Giyahan ta sa Ginoo padung sa hayag na ugma pagkalami. Kung naatay mga dagkong utang tabangan ta sa Ginoo ro masulbad. Mangitag pamaagi ang Ginoo nga masulbad atong utang, atong problema. Tanan natong mga kabug-aton igsuon, tanan igsuon. Tabangan ta sa Ginoo mao nay nakanindot. Kung Ginoo dapig nato, siya ang atong magbalantay, walay makulang kanato sa tanang mga police officer. Paminaw mo, mga military. Tanan nga nagtanaw da, no? Kung ang Ginoo dapig ninyo, safety mo. Kasi dili pa mo kadag, armas, mabili, no? Safety mo. Napit ako'y nadungog nga testimony, igsoon, nga police officer. Gitirahan siya o gitman, wa kabuto, hingkagar. Nga naman, Kristohanon di ay dool sa Ginoo. Ang usa ka police officer. So, naay proteksyon sa Ginoo. No? Bisag unsa na banta sa inyong kinabuhi. Kung ang Ginoo dapig ninyo igsoon, proteksyonan mo sa Ginoo, delikado pa, madiskwento tong nagbanta na to. Nga naman, ang Ginoo mo dapig, yun na to mo pabor. No? Now, mabita na ingon si David, kaya nasinatin ni David. Si David, mga igsoon sa iyang pagkahari, nakasinatin siya daghang mga kadaugan. Kaya nga naman, ingon siya, nagsulat siya ni, tungod kay ang Ginoo dapig niya. So, wa siya angayng kadlukan kinsa nga mga hari. Mga dagko kay mga nasod, gikonquer ni David, igsoon kay ang Ginoo dapig niya. And aside from that, katulang si Goliath, oh. Si Goliath, higante. Grabe, kadako, way pildi-pildi og away. Pero gipildi lang sa batang si David. Nga naman kay ang Ginoo ning dapig ni David. Wa si Lord ay mga igsoon dapig nato. Walay luna ang kapildihan. Wan si Lord dapig nato igsoon. Walay lugar ang kapildihan. Walay lugar igsoon ang disappointment. Kung dili, magmalampuson ta, magmadaugon ta. In everything we do, mo prosper gina. Kay i-bless ni Lord, tanan natong gibuhat. Kay dapig siya nato. Now, the question is, unsaon man nato, ngang Ginoo mo dapig nato. Unsay angay natong buhaton, aron ang Ginoo mo pabor nato. Unsay angay natong buhaton, aron ang Ginoo mo bantay nato. Ang Ginoo mo dapig nato. Okay? Mao po niya itong angay buhaton. Lisod po kay dapigan, raputas Ginoo niya, badlungon ta. Dara. Nag-ingon sad si David sa Salmo 37, 39 hangtod sa 40. Again, niingon sad si David diri sa Salmo 37, 39 hangtod sa 40. Unsa ingon ni David? Ang kaluwasan sa mga matarong nagagikan sa Ginoo, ug siya ang nagtabang kanila panahon sa kalisdanan. Tabangan sila sa Ginoo ug luwason gikan sa mga dautan, kay sila mudangup man kaniya. So nay word diri nga matarong. In other words, mga igsoon, ang Ginoo lang pod budapig nato. Ang Ginoo mo laban nato. Ang Ginoo mo tabang nato, mo pabor nato. Kung nagkinabuhi ta nga matarong, kung nagkinabuhi ta nga nay kahadlok sa Ginoo, kung nangalagad ta sa Ginoo nga tinud-anay, kung matinud-anon pud ta sa Ginoo. Once matinud-anon ta sa Ginoo, once natay kahadlok sa Ginoo, once atong giseryoso atong relasyon sa Ginoo, mao na na. Okay? Kay luwason daw sa Ginoo ang mga matarong. In other words, ang dapigan pod Ginoo kadto po ng mga matarong kadtong nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Kadtong nagkinabuhi, nagpuyo nga honest bitaw sa Ginoo. Kadtong nagkinabuhi igsoon nga naay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Nagkinabuhi nga nagsubay sa kabubuton plano sa Ginoo. Ganahan jud ang Ginoo. Mao nay iyang i-assess, okay? Kuha ninyo.
maunay dapigan sa Ginoo. Di po basta-basta mo dapig ang Ginoo. Lain po ang Ginoo man God, He is a righteous God, matarong siya nga Diyos. So, di yun siya mo dapig sa mga dautan. Okay? So, tungod kay ang Diyos nga tong gilagaran, matarong balaan, iya po nang dapigan, kana po nang nagkinabuhing matarong o nagkinabuhing balaan. Amen? Again, tungod kay ang Ginoo nga tong gilagaran, matarong. He's a righteous God and of course, holy, balaan. So, ang iya pong dapigan, katong nagkinabuhi nga matarong o nagkinabuhing balaan. Lain po kung dapigan niya itong mga dautan, katong mga salbahis, mga barombado, mga wa nang alagad sa Ginoo. Di po ito dapigan niya. Iyang dapigan ang mga kaybaw siya kisa ngayon dapigan, katunong nang alagad niya may nadlokon sa Ginoo. O gabi niyo, Ikson, maunit man once si Lord dapig na to. Grabe ka safety na to. Naay kasiguraduhan kung gidapigan ta sa kaytasan. Amen? Sa panahon nga naay mga ngaway na to, kay naaman dyan na yung mga masuya na to, di kalikayan, once ipromota ni Lord, palambuon ta, once pasinsohon ta sa Ginoo na dyan na masuya na to, na yung mga ngaway na to kalit, biklon ta, bisiguatan ng unsa, si Lord mo dapig na to, siya na bahala sa mga kaaway na to. Iyatang dipinsahan, iyatang proteksyonan, di ba? Wa na kay buhaton kay siya na mulihok. Okay? Plus, iya pa dyan ng tabangan. Siyang atong magtatabang daw. In other words, tabangan ta niya. Dili lang sa kanang naay mga away na to. Tabangan ta niya, dipinsahan ta, proteksyonan ta niya. Tabangan ta niya kung unsay atong panginahanglan. Kung naatay utang, na problema ta sa tong utang, maapil po siya problema. Kay anak man ta niya. Nabaday ginikanan nga, wa mo apil sa problema siyang anak. Diba? Mga ginikanan who are watching this time, shout out. Kung inyong anak na idakong problema, kabantay mo, maapil mo ginikanan, normal na kay anak na to na. How much more si Lord, our Heavenly Father. Gilatan niya nga iyatang mga anak, ng mga buutan, mga pinangga, kung natay problema, automatic na mapiktuhan, siya maunang tagbuon niya. Ingon siya diri, tabangan ta niya. Siyang atong magtatabang igsoon. Tabangan ta niya, kung natay mga problema, utang, mangita siya pamaagi nga masulbad. Okay? Tanan, any problems, atong gitubang igsoon. Kung naay mga panahon nga, paralabi na panahon karon nga init kayo, uso kayong hilanat, sipon, ubo, proteksyonan ta agin sa mga balatian. Di ba? Muna na kanindot. Dili mang hinanaw ang Ginoo na to nga nag-goal ta. Naghilap ta na ang Ginoo. Luyas kung anak ko'y nag-goal na problema sa iyang bayronon, ini kasunod buwan, Judith na, tabangan tas Ginoo. Kaya nga naman, dapig man siya nato. Amen, kung siya dapig nato. Mo activate din ang saad niya nga, dili ko kamo pasagdan o dili ko kamo biyaan. Kung na may problema sa imong banak, siya kay bawa Ginoo. Problema sa imong banay, imong sawa, imong anak, imong ginikanan, ang Ginoo anda mo tabang na to. Kay ging saad siya. Amen. Once si Lord mo ingon, iya dyan ang buhaton. Kay siya, Diyos, dili siya pareha sa tao nga, magsigilag saad na to paasa. Pero once si Lord ang musulti, na ay pag-asa, basta siya mo ingon, no? Na ay paglaom. Di ta niya pasagdan, Igsoon. Again, kung dapig si Lord na to, watay angay kadlukan. Bisag kinsa pa nang muhulga nato, safety kay ta. Bisang asa ta mo biyahe, bisang asa ta mo to, proteksyonan tas Ginoo. Amen. Ako, Igsoon, how many times ka na mga disgrasya, pero mauna ang mo disgrasya or mawaki. Safety kay ko. Dapat time akong balikan, no? Dapat time nga kusuki ko padagan. Wadi na ko ka-break, Igsoon. Kaya ang iro, nagbarog, dako kayo. Wala na ni Lord, ikaw na'y bahala. Noon sa pagkabutanga, Igsoon nga. Mga naa sa mga... Kaya nagdali man ko, kusuki ko padagan. Ako naman yung share pero akong balikon about protection ba? Pabor. Okay? So, naato sa mga, let's say, mga ibutang talang o 5 kadupa. Kusuki ko padagan. Nga di naman ko ka-break, lisod naman kayo, kaya mobalitok ko. Ang iro, nagbarog, dako kayo. Pero abi yung maigsoon, ning piyong lang ko, Lord, ikaw na'y bahala, na ning overtake na ko. Ang ning overtake na ko, may nakaligis sa iro. Pirtim, bulintangan niyo ay, lipong-lipong siya. Ako nakaligis, kay giligsan man yung iro og una. Naay mga pangitabo nga, naay protection ni Lord. Nga naman, dapig man siya nato. Amen. Dapig one si Lord, dapig nato, igsoon. Protektado ta. We are safe and secured in the arms of our loving Father. Tanang mga panginahanglan na to, mahutdan tag bugas, mangita siya pamaagi, aron mga balik, mapuno na itong panudlanan og bugas. Okay? Iyang pangitag pamaagi, unsay atong problema, solusyonan niya, sulbaro niya. Once si Lord dapig na to. Pero mao lagi niya, ang pinaka-importante, dapat kabaluta. Kung unsay atong angayng buhaton, aron mo dapig si Lord na to, ug atong buhaton, way lain, kinahanglan, matinud-anon ta sa Ginoo.
Maglakaw ta nga subay sa iyang kabubuton ug sa iyang plano. Maglakaw ta nga magbalaan. Magkinabuhi tang matarong. Magkinabuhi tang matinud-anon sa Ginoo in everything we do. Honest ta ni Lord. That way, mudapig siya nato. Amen? Maunay mga Yahweh igsoon aron dapigan tas Ginoo. Kay dili po siya mudapig anang mga dautan. Mudapig mo sila niya badlungon kay ta. Gahi ta kay ulo di ta dapigan. Pero sadang magkinabuhi ta subay sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Magkinabuhi tang matarong, magkinabuhi tang balaan, magkinabuhi tang kanunay na alay na atong gibuhat sa kabubuton sa Ginoo. Sigurado nga iya tang dapigan, iya tang labanan, iya tang dipinsahan, iya tang proteksyonan, iya tang paboran ug iya tang panalanginan. In other words, tanang buhat sa atong mga kamot, paboran, panalanginan sa Ginoo. Tanan atong mga lakang giniyahan sa Ginoo. Ug dalhon taniya sa kalampusan, kadaugan, hangtod na padulong sa atong promised land, hangtod na sa kinabuhing walay katapusan. Ingana kalami, katamis, kung ang Ginoo dapig na to. Buti angay kadlukan, way kurat. Di ta ma-pressure. Chill ta kanunay, relax. Nganuman. Kay ang tanan, kontrolado sa Ginoo. Ang tanan, igsuon. Hanay kanunay, kay ang Ginoo nag-uban man na to. So again, I just want to remind everyone, to all of the viewers right now, ang mahinungdanon ang ngayon itong buhaton nga, magkinabuhi lang tang matarong. Magkinabuhi tang nga subay sa kabubuton sa itong Ginoo. Magkinabuhi tang nga wata nagbuot-buot sa itong kinabuhi kung dili. Aduna tay kadlok sa Ginoo. Once ato na siyang buhaton, ingana nga lifestyle pag kinabuhi igsoon, sigurado nga mudapig si Lord nato. Sigurado nga ang pabor ni Lord ari nato. Sigurado nga ang iyahang let's say, ang iyang mga kamot, kanunay nagpandong na to. In everything we do, mo prosper ta. In everything we do, igsoon, i-bless ni Lord. All the works of our hands, panalanginan sa Ginoo. Nga naman, kay dapig man siya nato. Ug natay problema, dili lang siya manghinanaw nga manghiyupos. Sige, padayon na no. Makita siya nga na problema, ta ma-appeal po siya ka problema. Ako na'y bahala, anak. Anak, kaluoy ba ni mo? Kinsa may nangaway ni mo, ako'y bahala. Atong nagbinuang ni mo, nagmaritis. Nga naman, kay dapig si Lord na to. Ako na ning gibalik-balik mga igsoon, kung kita mga anak, mga ginikanan, masakitan, kung ang atong anak gipasakitan, how much more si Lord mapiktuhan sad siya kung kita gidaog-daog sa uban. Kung kita gidahon sa uban, kung kita igsoon gipahilak, mapil pod si Lord. Palangga beta ni Lord. Amen? So nga na kanindot. So again, ang mayo na tong buhaton para mudapig si Lord na to. Okay? Magkinabuhi ta nga kanunayng subay sa kabubuton niya. Magkinabuhi tang matarong, magkinabuhi tang balaan, magkinabuhi tang matinud-anon sa Ginoo. That way, si Lord kanunay dapig, kanunay pabor na to. Uguan si Lord dapig na to. Puno ta kanunay sa iyang pabor, panalangin, proteksyon, ikomporta ni Lord, dipinsahan ta sa atong mga kaaway. Pirting nindota. Amen. Ingana ta ka safety. Ingana ta ka secured kung naata sa kamot sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father God, salamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga nining kagabhion imuming gipahinumduman kung unsa mi ka secured, kung unsa mi ka safe kung naami sa imong kamot. Salamat Lord God nga kaning mensahe naghatag na mo dugang kaisog, boldness. Nga wa mi angayng kadlukan kung imuming gidapigan kay nga mong kinabuhi nay kasiguraduhan. So Lord God, I pray lang nga tabangi mi nga maglakaw mi kanunay nga gasubay sa imong kabubuton. Magkinabuhi mi nga naay kahadlok nimo. Magkinabuhi mi nga balaan og matarong aron imo pud ming dapigan kay di man pud kamo dapig namo Ginoo. Kung nagkinabuhi mi nga sukwahi sa imong plano og kabubuton. But Lord, I pray, dili man mi perpekto, but Lord God, uban sa imong tabang, nagaampo ako Ginoo nga imo ming tabangan nga magkinabuhi jud nga kanunay na align sa imong plano. And if ever motipas manggali mi, and I pray to all of the viewers right now, na ipanahon nga motipas mi maghimuhimo mi among plano Ginoo, i-correct mi Ginoo, i-redirect Ginoo, tabangi mi Ginoo, disiplinaha mi kung mahimo, kastiguha mi kung mahimo, aron mo balik mi sa right place, sa right way, right path nga gusto nimong ipasubay kanamo kay naada ang imong pabor, proteksyon, grasya ug panalangin. Lord, thank you for your word. Thank you so much for your presence this evening. And I pray, Lord God, nga kaning mensahe Ginoo may hinungdan
nga magkinabuhi jud ming balaan, magkinabuhi mi nga mga tinud-ano nimo kay mao man din ay Yahweh nga imo ming dapigan. Kay once imo ming dapigan, naay kasiguraduhan among kinabuhi. Ang among mga problema naay solusyon kanunay. Naay proteksyon against sa mga lain-laing balatian, Ginoo. And in everything we do, i-prosper nimo kay dapig ka namo, Ginoo. Salamat kaayo sa imong pulong nga naghatag ka namong paglaom. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers tanang nagtan-aw karon, Ginoo. Unsa man ang ilang problema karon, unsa man ang ilang mga struggle, ilang mga battles, ang ilahang mga kabug-aton sa ilang kasing-kasing, tabangi, Ginoo. Mamuhat ka, Lord God. Magmilagro ka, Ginoo. Magbuhat kag mga kahibulungang butang, imong solusyonan ang mga problema sa imong mga kaanakan karon nga nagtan-aw, Lord God. Namay nang inahanglan karon og financial breakthrough, i-bless, Lord God, financially. And namay na ginahanglan trabaho, Ginoo, tagaig opportunity, Ginoo, nga makatrabaho. Namay na kinahanglan kaluwasan, Ginoo, sa iyang tibuok panimalay, kadugo, kaliwat, Lord God, I pray for salvation in Jesus' name. Gamita sila, Ginoo, para sa kaluwasan sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Kung namay na kinahanglan karon nagtan-aw kaayuhan sa balatian, physically and of course, emotionally, samaran ang sulod, Ginoo. Ayuha, Ginoo. Ikaw ang Diyos, Ginoo, you're the best doctor. Ang di mahimo sa mga doktor ning kalibutana, kaya himuon nimo. So Lord God, right now, I declare healing in Jesus' name. Tanan-tanan nga mga nagatubang ron lain-laing problema, Ginoo, ikaw maghatag og solusyon. Ikaw maghatag og katubagan sa ilang pag-ampo. Maghatag kanila, magpakita kanila kahibulungang butang, Ginoo, ma-amaze sila. Imong ipakita nga still, even today, makahimo kag milagro. Basta naa lang ni pagtuo. Lord, thank you. Salamat sa breakthrough. And this time, we continue to pray sa mga OFW. Tanan-tanan nga nagtanaw karon, mga kapulisan, mga military, mga inmates, tanang tao nga nagtanaw karon, Ginoo. Ubani sila, Ginoo. Unsa man nga area silang kinabuhi karon, Ginoo. Nga nagkinahanglan silang milagro nimo. Lord, muliho ka na nga dapit, Ginoo. Lord, magmilagro ka ng dapita, imong ipakita, Ginoo, nga ikaw nga Diyos, Ginoo. Gamhanan, kahibulungan, ug hangtod karon wala pa ka muundang og himog milagro. You're the same yesterday, today, and forever. Nag-ingon kasi mong pulong. Ikaw ang Diyos nga nagbanhaw ni Lazaro sa una nga pila na ka adlaw nga namatay. Ikaw ang Diyos nga naghimog mga dagko kay milagro sama sa palabang sa mga Israelita sa dagat, Ginoo. Imong gitunga, Ginoo. Ikaw na, you're the same God nga gilagaran namo ug makahimo kag pamaagi. Milagro, makakita kag pamaagi, Ginoo, sa mga problema sa imong mga kanakan nga nagtan-aw karon. Lord, thank you. Walay matago nimo. Kay balo ka sa gikinahanglan sa imong mga kanakan karon. Mamuhat ka, Ginoo. Dihang dapita nga nag-need sila nimo. In Jesus' name. Thank you, Lord. Diningtak na ang kuno namong kadaugan. Ang kuno namong panalangin, kaayuhan, kalinaw, kalipay, mga milagro nga gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo. Himo lamang ming angayan kanunay, Ginoo. Mao kini among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Salamat sa pulong sa Ginoo. $355 viewers. Thank you so much. Og that's all for tonight. Thank you. See you again next time, tomorrow. Makalugar na po ko. Og ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Akong ibalik tanang dungog ug himayas tumbuhi nga Diyos. Siya may maisa, no? Again, thank you kayo mga subscribers, mga followers, mga star senders, mga new followers. Welcome kayo mo. And before na ako ni siya Nixon, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Yeah, keep sharing, Igsoon. Yeah, i-mention yung mga higala sa comment section para makabantay sa sila. Pero ayaw mo pamugos, ha? Nga, tanaw mo, ayaw pamugos. O di po sila, ayaw alam po pugsa. Kaya di mo kami pugsan na eh. Ang atuwa balang ani nga, kung open sila, makadungog sa sila ni, no? So again, that's all for tonight. Ang Diyos magapanalangin ka na tong tanan. Kanunay kung nag-ampo nga ang grasya, ang proteksyon, ang pabor sa Ginoo, mag-auban ka nato. Tanang buhat sa tong kamot, i-bless ni Lord. Ug sa tanan nga mopahulay karong kagabhion, I pray nga ang protection ni Lord. Ari mag-uban ka nato aron safety ta. Ug akong anak ning duol na pud kay ingani ko basta ending mo duol na pud ning akong pinanggang anak.
Okay? So that's all for tonight, Igsoon. Ang akong ikabilin is kanunay lang tang mag-ampo ubanan sa pag-amping. Okay? Unya, makita na punta sunod higayon na makalugar ko. No? So, good night, everyone. Ikaw na ako sa'yo, kasultin mo. Good night. Oh, kana. Good night, everyone. See you next time. God bless. To God be all the glory. Bye-bye. Good night, good night. Again. Salamat kayo, mga Igsoon.